Ani ang karon ang atong espesyal nga edisyon sa Clarex nga proyekto updates. Mga proyektong infrastruktura nga natibawas na ubos sa Barangay Empowerment Program sa mga kabarangayan nga gitunol sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy. Diri sa Barangay Kanituan, ubay-ubay na ka mga proyektong infrastruktura ang natibawas. Subay sa pamahayag ni Barangay Chairman Lancelot B. Padla, kini ang kabahin ug tipik sa mga proyektong natibawas. Una sa tanan, maimbuntag kanatong tanan, labi na sa atong pinalangga nga Mayor Rolando Clarex Uy. Adunay na pulo nga natibawas nga mga proyekto diri sa Barangay Kanituan. Una, ang kaning naay road concreting nga gipatigayon sa Zone 4 Luok, Barangay Kanituan. Nausab kitay paimplementar nga drainage system cross drain nga dinha sa crossing Agong o naapod nga naay ipunan river flood mitigation structure nga gihimo. So kini dako kay ni og nahatag nga proyekto sa mga katawhan diri sa Barangay Kanituan. So among dako kay pagpasalamat kang Mayor Rolando Clarex Uy sa iyang pagpakabana, paghatag og mga proyekto para sa atong mga katawhan. So ang kalambuan naa sa atong Barangay Kanituan tungod sa atong pinalangga nga Mayor nga naa naglantaw gyud sa kaayuhan sa tanan. Unsay dugang epekto nini sir sa imong ekonomikanong kalihukan sa barangay? Law dako kaayo kay tungod ang access road ani labi na kaning pag road concreting kaning diri sa Luok, nahimo kani siyang access road nga diversion road gikan sa kung gikan ka sa sentro mo liko ka nga magian na siya. So mahimo siyang makaiwas ka sa mga traffic o dako kay ni siya nga tabang sa atong mga manguuma. Kay diha naman mangagi ang ilang mga dagutmon nga mga produkto nga dinha na nga mas madali ang pagtransport sa mao nga mga products. Daghan kayong salamat. Una sa tanan, magpasalamaton gid kayo ako kauban sa among Barangay Council nga nagalantaw gyud para sa kalambuan sa Barangay Kanituan. Pinaagi sa paghatag sa maong proyekto, dako kay ni siya og tabang sa amo dinhi sa mga katawhan, labi na sa mga lumulupyo kay mao man kini ang gipangandoy nga dugay ra nga naay mga proyekto nga maangkon matagamtam sa atong Barangay Kanituan, labi na sa atong mga kaigsuonan lumulupyo nga mapasalamaton gayo kami. So kanimo Mayor Clarex Uy, kuya, salamat gyud kaayo sa tanan ug maghinaot kami nga magpadayon pa imong pagserbisyo ug buligan ka sa atong labang mga gahom. Dagan salamat kuya sa Barangay Kanituan ug sa Barangay Council. Ang mga ganito ang atong Clarex nga proyekto updates. Mga proyektong infrastruktura nga sarag makahatag og karangan sa katawhan sa dakbayan sa Cagayan. Sa ngalan ni Mayor Rolando Clarex Uy ug sa kinatibuk-ang puwersa sa City Information Office pinanguluhan ni Sir Ian Fuentes. Kauban si Jomar Figuracion sa kamera, Junjun Cañete video editor ug Olivier Javier. Kini si Juni Juntaab sa tabihan. May adlaw kinentran. To God be the glory.